Padre, salamat. Ah, salamat kina si Padre Ricto niya. Dugay-dugay na kawa kabalik, Padre, no? Sige. Kay dugay-dugay naman siya wa kabalik kung hindi siyang sultihan. Padre, kaning kabantay makatong tungod ni Udit na buslot, kana stained glass. Bantay ka? Bago pa na, Padre? Ato pa ng miyaging adlaw na human? Wanay buslot. Si Padre lang akong sultihan. Kan matikod ka, Padre, nga kanang naa sila ibabaw, kanang nanganta, naram sila dres kilid, hapit na tuig, karon, Padre, namakwit na sila balik, kay naamag ka. Si Padre lang po yung konsultihan, amuamura ni. Padre, kating diri sa kilid, nahiumuot ko kaginiha, kay kanang nabay nagpa-picture, selfie, para my day, diri sa kilid. Pamilya, ilang usa ka anak, yung magtiayon, puli-puli sila pa-picture diri sa kilid. Si Padre Saki atong mga miyaging buwan nakamatikod siya nga diya sa mga tanom na daghan pud ba daw pinagdaghan na nga ni ato sila dito pa-picture siya nga buhatan tani dinhig ka ng photo booth para selfie ba diya. So hapit naman mahuman pero wa pa na mahuman yun pero magamit na. So ay mo kaikog kung gusto mo pa-picture na sa kilid. Padre, wa na'y bayad. Sige, pahimusli para my day. Salamat. Nakamatikod ko karon diri sa kilid dapita kanang na may mga pulis. Akong giklaro, pulis ba yun eh? Mangutanan ta kong, Padre, dakpunon ka, Padre. Salamat kay naa sila. Nakahinumdum ko sa tugon sa atong hipik karon dinhi sa Lapu-Lapu. Si Colonel Lim, naman sila'y programa sa Entero Pilipinas, ang atong mga kapulisan, atong yampo, na sila'y programa nga nag-agda natong tanan bahin sa kalinaw, bahin sa peace and order. Sila man ang tinugyanan, gisaligan nga muhan ay, pero ang kaakuhan ato tanan, ang kaakuhan peace and order ato tanan. Nanindot na silang programa nila na kasambay, basta kay kapulisan, uban sa simbahan, uban sa bayan, ang pagbuligay, ang aron atong makabut ang kalinaw, nakadungog sad ko niya atong miyaging business, matud ba, generally malinaw man ang atong lugar. Gawas lang sa matag karon og unya na ay kawat ngadto, tulis nga rin, gani, dili lang sila lang ang manakop, kundili apilta, dili manakop, kundili tambag-tambag sud sa atong tugkaran, sud sa imong banay, ang pagtambag, ang pagiya, sakop sa banay, matud pa, ilaha. So, atong silang yampo, atong kanunay silang kauban sa atong panaw aron ang atong pagpuyo, isip katilingban, isip simbahan, mahan ay yung atong makabot pastila ninduta ikaduha marong Domingo sa Adbento, bisan ninduta sa first reading nga matud pa agda sa Ebanghelyo nga gibasa ni Padre Ricto, matud pa ang una dayong linya, hinulsuli ug biyae ang mga sala. Hinulsuli ug biyae katong tanan nga makaguba sa atong pag-igsuunay
katong tanan nga makaguba sa atong pagkaigsuon sa usag usa, gani makaguba sa pagkapinangga nimo nga anak sa Dios, makaguba sa imong pagkamaayo sa imong pagkabuutan. Usahay ra ba basta makabuhat ta og dili maayo o dautan o sa mamasangil man ta siya man God, ikaw man sa God nanagani, nindot ilho nato matud pa ang gihulagway tinguhaon nato ug atong iapil sa atong pagampo, katong gihulagway sa first reading, katong matud pa sa translation lang sa atong mga nandungog sa atuang sinultihan, kanang makakita ka nga si Iring ug si Iro nagsaw sa pagpangaon, nagsaw sa pagpangaon si Iring ug si Iro. Kabantay ka, ginikanan ni adto, masuko kasabad ta, muingon samong mga bata mo mura mog Iring ug Iro dili magduol, kay inigduol ni Iring ug ni Iro maghinambatay, mag-away, magpinaakay, magkinamrasay, magbugno, pastang lawgawa. Ngano nang sang magbugno, bisan si man nagsuon, nganong dili man magduol, nang mangutana usahay, si ginikanan kay dili siya kasabot. Gipalitan og duaan para magduwa silang magsuon. Pero ambot ngano, di man sad may panahon nga dili magduol. Ambot kahangano si maghuwang ug si manghod magsinom mga ingon ana gani nindot ilhon net gitinguhaon ug mapahigayon unta nga ang pag-usa na matud pa sa opening prayer kanang waon tay bisan unsa nga makabalda sa atuang pagsaulog sa kaanindot sa atong pinaskuhan. Ang pinaskuhan tang tanan, ang atong pinanggang anak sa Dios. Ug ang pinaskuhan tang tanan pag ilabalik sa atong pag-inigsuunay. Ha? Mitambag ingnon tang punga si Ebanghelyo karon. Na sila gilitok kanang change of heart, kanang pag dili lang kay pagbag-o sa kasing-kasing, ang atong kasing-kasing mahisama sa kasing-kasing sa nahigugma nato ang atong Ginoo. Ang atong kasing-kasing mahisama unta sa kasing-kasing ni Jesus. Ato nang milito kanunay nang gilitok diya sa pagampo. May our hearts mahisama ang among kasing-kasing, mahisama sa imong kasing-kasing Ginoo. Nga dili mo tukol, mahiubos man pero wa maguba ang iyang pagkaigsuon ngadto sa iyang giila di paningkamutan nga pakigigsuon. Wa untay bisan unsa pa makabalda, makaguba sa atong pagsaulog sa kaanindot sa atong giila matag Pasko. Ang atong bili, ang atong dignidad sa atong pagkakita, pinangga ikaw nga anak sa Dios. Ang kanindot ato ning mapuy-an diya sa atong paningkamot sa pakigigsuon sa usag-usa. Bisan pa man diha sa kahuyangan or mahitabo nga kahuyangan sala nga mabuhat ni tao ni igsuon sa iyang igsuon. Nabitay mag first communion karon, nangutana gyud ko niya, ikaw iyang papa? Nangutana gyud ko sa una kanimang kinamanguran tingali kay gamay man mubo. Ako siyang gipangutana diha, ingko nga magsuon mo. Ingon siya, nakamatikod ko nga murag magsuon. Kanya salamat ninyo. Pareha man sila gisulog long sleeve. Salamat. Kahinomdom ko, nako'y picture na first communion sa nako, gipalitan sa kong nila
akong ginikanan og long sleeve para ana nindot inyo gitagaan og bili kanang bili kamahinungdanon nga hitabo sa ilang kinabuhi, sa ilang pagdako, kining ilang ipahitabo karon ang ilang pagkumpisan o pagkalawat. Salamat. Mausab, padayon kita ikaduhang Domingo sa Adbento, Disyembre 4, Disyembre 4. Sweldo na. Panahon sa mga bonus. Panahon sa pagparty. Party. Nindot na kay gipahigayon ang paglipay, ang pagsaulog. Ato lang sa giyon siguruhon o di nato taligaman nga tinud-anay nga atong saulugon, atong giila ang kaanindot sa kinabuhi nga atong naambitan, ang kinabuhi sa pagka igsuon sa usag-usa, ang kinabuhi sa pagka simbahan, ang kinabuhi sa pagka mga anak pinanggang anak sa Dios. Amen.